tropa ka, no? Mingon ako nila ba? Tawagan ako sila, biig na ako nakauli na ko. Hello, isam ni. Hello, pre. Kuy ba ni? Uy! Natay ka na boss? Oh. Ina, kumusta ang kadas gawas? Wala, nakauli na ko, eh. Naalaw sa Pilipinas, eh. Duhan ako kadlaw, dre. Amo ba? Unya, suwe plano na to ron? Tapukan tropa dia, pre, kay bante ko dia ron. Oo, ako'y bahala na. May problema na sa ako Sige, pre, sige, pre. Ingna mga kulungo, magimingaw ako nila. Sige boss, sige boss. Sige, pre. Sige, sige, sige. Adto ko dito. Push bay, push. Uy pre, si paring Buiba ba? Nakauli na daw Pinas daw. Nakatungog ko sa silingan ba? Churoy! Totoo mga itong mga chismuso dito. Push na! Lagi. Bitaw, mau buta mong dungan-dungan ni Dua, oh. Di ba, pre? Oh pre. Utro po mo. Totoo mga chismis. Unya rin magtuo kung nana si Busing Buiba. Mura mo mga kanahan. Sa istorya ra, dola na dra. Pre! Asa bunga-bunga ka to? Pre! Pre! Gila diri. Ay. Asa? Wala. Asa to? Pre! Asa tong mga buhang nga to? Uy! Mga kulungo! Maayo kay naamdra! Maayo kay nagtapok mo! Ayawas at ang ngita, oy! Ano di ay? Unsa din na ano di ay? Ay, kuan, manggod! Kay, nanawag si Busing Buiba sa kuha, niya kay timing kay patapukon o tanang tropa kay nakauli sa Pinas. Awa, tama lang yung ingon si Mua lagi na nalagi si Bus Buiba diri ani ula nakauli na. Dito maminaw god. Di lang gud ang mga suko gud. Tanawa lagi, tama ito mong dunggan lagi dito. Lagi. Di ba, pre? Aber sabi? Ansam ka? Una na ko pre, kay kabalo ka pre. Nakoy atraso yung biboy ba pre, una na ko pre. Asa mo tumadobri nga? Ipatapok kay noon nga, mauli noon. Nagay siya atraso no. Bungol mo siguro ka. Aw, gani, di lang gud mo suko gud. Sige pre, lingkod ya pre. Aw, dito na ko. Sige sige sige. Push by push. Si Busing Buibo. Natay na po sige pandukol no. Musta man mo? Pamingaw ako ninyo ba? Musta man, pre? Kiro man pre. Araw, paborito ko. Nana po ning buang, sigig pangapak. Ayun na, sige kalampag niya. Lambing naman ako, Isa pa, be? Ya, lamig ako lambing sa mga na, Lambing bitaw kag masumbagan. Mo na ipasalubong na sa ko Aw, pasalubong raman di ay. Titi ka, malimtan kay ikaw, ang pinaka-paborito. Pasalubong sa mga. Aw, Italy na ha, Italy na. Uy bus, salamat yung kay bus ha. Pilangga yung kunin mo bus ba, masking bunong na ikusay mo. Ay nasig palagra. Buan na ni. Wala problema na, basta ikaw. Papakakaw ko sabi. Atik lang. Grabe. Ako, boss. Wala ko yung kwadra. Sila no, ay.
limtan buti ka nga ikaw na kung bade. Aw, bisa ko sa'yo muli ngatag di agad. Okay ra po ng relo, sugot na pagkuhan na. Atong gichat di na mas kuha no. Oo. Still lan. Ako gyud akong gidalagan kay hatay ako sa mga. Okay, ganahan ako si mga Oh, boss ba. Waterproof Ay, bro, na ha. Ika ng Thailand na. Ah, di ko palabot na boss oy. Batay, ako gitawagan nimo nya sila rim unahon. Kasta ra mong inita pwede mo imong pulong na lang boss. Aw. Ulor man dai may problema na. Ulor ha? Still lan. Daggan ni ko na sa balay bay. Oh, muha na. Ah, Punta na. salamat kay boss ha. Ako ni singot boss. Di ka na kainit kayo. Hanginon. Suya lang ka. Sali kay gihatagan ni Busing. Busing. Asa man ako Busing? Katong gichat na ko si mo. Ganyo bi ako si mo ato. Aw, sapatos. May problema na. Aw. Dara yung sapatos oh. Kumuha na na. Induta ni boss oy. Mao jud ni akong ipangayo si mga boss ba. Eh, siguro asa ko boss oy. This di ba pwede na dilisunan boss. Salamat kay boss ah. Aw, may problema na. Sa ikaw. Ikaw, sino na kayo gusto pangayuan ko ah? Boss, mangayo yun ko boss. Di yung palkansi yun boss. Kana na namang pantalon boss. Aw, pantalon. Basic. Problema na. Oh, pakapay na ako ng susi sa motor. Muha na na. Boss, salamat kayo boss ha. Sukdo na ako ni si Balay. Napay pagkapin motor oh. Awa. Tayo sa buang mo ni pakapin motor bay. Ninduta sa akong relo eh. Ah, kanindot song pintas. Wow, motor. Sino kayo sapatos oh? Yung tagdon bay. Gaan ay mo gamit ako yung tagdon. Waa, yung batasan ay mo nabag-o dai. Tapos, nya, inainin ako kay akong Lamborghini nito ba, ninita na. Nya. Ako mo boss kay magpakaon ako sa akong dragon. Ako po day boss, palawgan sa akong asawa. Ako kay i-drive test na ko yung motor. Ako boss, ako ning i-jogging ni mo sapatos boss. Nya boss, hinahinay na mi. Tara mga pre. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? What's up mga kulungo? Salamat sa Yoka family o sa Abalos family. Salamat sa pagsuporta ninyo guys. Thank you so much. Og shout out sa akong baby, Erica Len Silawan from Iligan City. Bye-bye.